Maayong buntag mga bata. Ako di ay si Teacher Kat. Ug ako si Teacher Jane. Kami ang inyong kauban karong adlaw. Andam na ba mo maminaw og magkat-on? Yes, teacher. Maayo mga bata. Karon atong hisgutan ang mga pormas sa pungway o forms of adjectives sa Ingles. Adunay tulo ka pormas sa pungway. Una, ang pangyano o panguyon o gitawag natog positive adjective sa Ingles. Ikaduha, ang panglabaw nga katagi o gitawag natog comparative degree sa Ingles. Ug ang ikatulo, ang panglabing nga katagi o gitawag natog superlative degree sa Ingles. Sugdan nato. Andam na ba mo mga bata? Yes, teacher. Hello mga bata! Atong iskutan kung unsa di ay ni ang pangyano o panguyon. Pangyano o panguyon, positive adjective sa English. Gihilagway ang pulong tao, pulong dapit, pulong butang, ideya ug mga panghitabo sa positibo nga pulong. Mga pananglitan, buutan, nindot, gwapa. Mao kini ang normal lamang nga porma sa pungway ug walay nahitabo nga pagkumpara sa lain nga mga butang. Mga pananglitan. Una, matinabangon si Kuya John. Ikaduha, nindot ug hapsay ang among balay. Ikatulo, hilumon si Sarah. Nasabtan na ba mga bata na ang pangyano o panguyon kay naghulagway sa usa ka butang? Yes, teacher. Maayo mga bata. Sunod natong hisgutan kay ang panglabaw nga katagi o comparative degree sa Ingles. Kini gigamit aron itandi o ikumpara ang duha ka butang. Naggamit kini og mas, pa, ug kaysa para magkumpara. Pananglitan, gwapa pa, mas nindot, mas dako. Atong basahon ang mga pananglitan nga gigamitan og panglabaw nga katagi. Una, mas taas pa ka kaysa aning lingkuranan. Ikaduha, mas nindot ang eroplano kaysa sa bangka. Atong balikon, ang panglabaw nga katagi o comparative degree sa Ingles kay naggamit og mas, pa, ug kaysa para magkumpara sa duha ka butang. Nasabtan ba ninyo mga bata? Yes, teacher. Maayo. Panglabi nga katagi o sa English pa, superlative degree. Kini naghulagway sa pinakadako o pinakagamay nga kalidad. Kini gigamitan og unang gikit nga pinaka. Mga pananglitan, pinakataas, pinakamubo, pinakanindot. Una, si Jose ang pinakagugihan sa balay. Ikaduha, akong gipalit ang pinakagamay nga isda. Ikatulo, ang pinakanindot nga sapatos iyahang gihatag kanako. Nasabtan ra ba mga bata? Na ang panglabi nga katagi gigamit ko na pakita ta sa pinaka ug kung tulo o labaw pa ang gikumpara. Ug maora to tanan ang atong pagahisgutan karong adlaw. Unta naara mo'y nakatunan sa atong leksyon karon. Salamat sa pagpaminaw mga bata.
Bye-bye!